Kaya asistan. Mingaw karong adlaw. Gamay ra kita. Singmintara oh. 100 waya mo na ng piling. Waday, kinintos na day. Waya mo. Mingaw karong adlaw gyud. Ah, sige lang. Magpaabot ng tagamay karong pasignay mo patambal karong taon. Ah, sige. Abot na basig na mo abot ani. Ah, basi na mo sige. Pug na mo abot karon. Uy. Brad. May kay nakane mo tanong ta ko. Brad. Asa to mo nang balay diri nga bagdi kuno to mo nang balay. Manabalay mangita. Na diha na unahan Brad, ano na yung purag mangga na diha. Gapukan sila na manabalay diha. Nahan ra ni? Oh, unahan diha. Istrita lang ng daan diha. Ah, sige, salamat kay Brad. Oh, sige Brad. Ayo Brad. Asa ka to mo nang balay dapit ani? Duol ko rin mangga, ko rin mangga ni. Ay maula siguro niyo. Manawag sa ko. Tambal asistan mo. Kurtadi pagikan ka prodi. Prodi kay gini prodi dito ko pintas oh. Ato ani yun. Kasapi lagi tani lo. Ah, iki tungi ko na. Ayo. Uy, Brad. Uy, may hapon da. Noy. Oh, may to. Nalay ko noy kay patambal ko noy. Unsa day mo gibate mo lawas, Brad? Dugay na magana hungutoy noy, dugay ni kay ni. Hutoy lagi noy. Sakto gyud no. Ubungi kag mayo. Kere tong tambalan to. Mudayon ko noy ha. Oh, re saka. Sige, dai sa kare pa. Wa. Babayro ni noy. Ah, wayo mo iro ani, wayo mo. Wala giro ni. Wanan sa haog. Good. Agi day ibate mo day. Oh no. Ubong bati ibang mo, ubo no. Sige. Kuan ra ba, Brad? Kanang Unsa man noy? dili ra ba sa lerong kuan og waya mo manok? Manok? Oo. Teor mo kadag manok. Noy. Video kuan lang. Parta? Sige. Tong kuan na to sa tong asistan, itlog asistan. Oh, itlog. Ya, darang itlog. Dira. Kwarta ra kuno iyang i bayad kung okay ba? Okay ba kag 100? Di pa asistan. Manugot 100. Daw 300. Okay ba ka? Asistan. Dili gyud. Dili man mo tindog ang itlog. Ang dali na to ba? Katong na ng piling. Sige ko na, testing ko na. Katong na ng piling. Okay ba ka? Katong na ng piling. Okay ba? Kaya po asistan. Katong na ng piling. Kapon. Katong na ng piling. Okay ba ka? Ah, okay ko no. Tayo Katong okay na ka. ng piling man. Okay ba ka na ng piling? Kani na lang piling ang ihatag kay mamo kay gipangayon na niya. Basta maulian na niyang ubo. Salamat kay Daanoy. Yan mo ubo, gatag running assistant. Awa. Sapi lagi tao. 100, yung piling. Ay! Tanya akong gibati. Dan asa mo to padulungan yung muhantag mo ng balay, ani? Yung gibati na ko nga ako dyan sakitan eh. Sana yung nahilabtan nga ako itong bayan na to nga. Pasing ko to. Daot na tingali to. Manoy, nanata sa munang balay Manoy. Ah, mau nandiyan yung manabalay. Tasang tiyan. Boss! Uy! Mapatambal na kaunin mo, boss. Oh sige. Magsay, ibati ni mo di ay. Sakit kaya akong puson. Marag puson. Nung sa may kuha ni bay nga, kuha man. Sa may ibati ni bay. Kita yun kayo. Luya ni Manong. Gangit, oh. Pingit yung sintaon, oh. Wow, naunsa ni si Manoy. Mura magmugamit ni babaye kay nasira mo siguro ni. Iya, rin. Siguro rin. Manong kaya itong kanan.
Sige, batiin mo kanay sa tiyan. Ang puson. Puson, di ato ko nung hilamon mayo kung sa'yo ko ani. Ah. Hindi ka ba mo salira kung wana o kwan? Kuya mo'y bayad? Sabi siya pag paano, ngita namin ko kasi kuhanin mo pangayot na yun. Basta mulihan na niya ang kibating sakit. Sakit yung puson ako. Isang patindog ag kuha na, itlog ha, asistan. Okay, Itlog. man. Itlog. Dira itlog. Sa may kuha na ni, bayad ni, baka. Baka gyud. Manong, baka gyud imong ibayad. Baka. Baka gyud, tindog mo ginang Ulihan itlog. na siya basta baka imong ikuan. Kita sa may baka ni. Sige, sige, balik lang og magkakuan mo og baka. Kay baka mo gyud ikuan sa kuan no. So maulian ka. Kung mangita yung baka. Ah, boss. Kung yung may nakitang baka, boss. Kanina lang ito eh. Ha? Baka? Nahimong itoy?